Delikado karon ang kahimtang ni MMDA Chairman Francis Tolentino sa iyang plano sa Senado tungod sa nigawas nga iskandalo kalabot sa gingong regalo niya nga The Playgirls. Nagpabiling walay desisyon ang Liberal Party sa paglakip ni Tolentino sa ilang senatorial slate nga i-anunsyo karong Biyernes. Matud pa ni Transportation Secretary Joseph Emilio Abaya, ang interim president sa maong partido, nga giimbestigahan pa karon ang kalambigitan ni Tolentino sa pag-imbita sa Playgirl dancers didto sa birthday party ni Laguna Representative Benjamin Agarao Jr. Si Tolentino milimod nga iyang gi-hire ang Playgirls Group aron himuong regalo kang Agarao. Kahimtumang ang mga netizens mireact dayon sa diyang ni viral ang letrato o video sa mga sexy dancers kauban si Agarao. Giklaro hinuon ni Abaya nga ang pag-uswag sa proklamasyon sa ilang senatorial slate karong Biyernes walay kalabutan sa isyu ni Tolentino.